Mga kaigsunan o mga mahalamong tigpaminaw nining tungor karon ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Persia Incorporated. Kini ang inyong alagad, Chief Minister Reverend Charlie Eugenio kinasigasing magadapit kaninyo o magapanginaot kamong tanan karon nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas din maoy mahimo natong puhunan kasangkapan sa pagtimbang-timbang ni makamaturan nga gitudlo ni Master kanamo padin sab nga among gitudlo di kaninyo o kung doon na may mga basahon o referensya kada gitugot ni Master pero gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia o ining tungura among initong mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapabilin sa pagka-PBCM diri sa PBCM compound. O labi na sa mga chapter president sa mga nagakalalain karon nga mga dapit o sila nag-abaga sa pagpahigayon og radio station para maialagad kining maong tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O usab sa pagpangamusta sa mga kaigsunan diri dapit sa Tagulam, Misamis Oriental, sa mga kaigsunan diri dapit sa natumula, no? Kumusta ka ninyo? O kang Brother Jerry Edgila diri gyapon sa Tagulan. Kumusta Brother Jerry? O sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalain nga mga dapit, dili nato pagkalimtan ang atong gitawag og pagpanglikom para sa PBCM contribution sa Palace Reconstruction. O nining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ibang hilista o ministro. Kiniusab niyo igsuon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsuunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibang lista. Kiniusab si Felix Narte, usa sa mga kauban sa paghatod sa mga kamatuoran nga dinilang sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi ug aron sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa lain pang ministro. Kumusta? Og mayong pagbatalingong usab kanatong tanan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos makiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlawng Domingo o aduna usa matag adlawng Sabado sa inyong pagpatalinghog. O nini karon nga takna sa inyong pagsunod sa pagtan-aw sa ato ang live sa Facebook o pagpaminaw sa atong programa sa radio. Kamo na niyana ang among gipanimbaya mga igalag mga kaigsunan. O alang sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa PBCM, dili nato pagkalimtan ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gihimo kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 ug December 29. Mo sa giawag ang tanan nga mga membro sa PBCM sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang tagna sa kahaponon o ganunay pagsubli dinhi sa matag adlawng Martes ug Huwebes alaw na media ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa makita usab kini sa YouTube ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Kumusta usab sa atong mga suging tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkidi Dipolog matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live yapon sa Facebook makikisunan ug makita usab kini sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan ug mga minahal nga tigpaminaw diri sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag adlaw kita nga Sabado sa inyong pagbatalingog makikisunan duha ka hugna. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagna sa kagabion. Og usa nga naghatag og sponsor mao kini ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinis Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato sa mga kumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Kidapawan City ug sa North
Cotabato nga probinsya ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradyo matag adlong Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kahaponon live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga higala ug mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM matag adlong Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion dinhi tagaan kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group ubos sa pagdabala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta usab sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA tag-adlawng Domingo duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas kautuhon ug mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang taknas kahaponon. Ding dumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suging tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXAL Like FM dinhi sa Tago, Surigao del Sur matag adlong Domingo mga kaigsunan alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas gahaponon. Itagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa mga kaigsunan ug mga suging tigpaminawan dinhi sa Bato Plaridel, Misamis Occidental ug dinhi sa Panaon, Misamis Occidental ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio FM matag adlong Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion mga kaigsunan live gyapon sa Facebook. Ato usab kay pangumusta ato mga kaigsuonan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat, PBCM member, ug usab si Sister Lily Patterson, PBCM member. Ug ang Amakiton Hermias family, ilabi na sa tong igsuon, Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ug usab ato pong gipangumusta atong igsuon nga naa dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother Premo N. Sabang, PBCM member? Usab, ato pong gipangumusta si Sister Ana Maria N. Nudsen, PBCM member, dinhi sa Coachella Cris, Upper Comera, Australia. Kumusta kanimo, Sister? Ug usab, ato pong gipangumusta si Brother Orencio Ayag, PBCM member, dinhi sa B2 L11, Juanelta Housing, Santo Niño, Binyan City, 2024 Laguna. Kumusta kanimo, Brad? Ug usab ato pong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, PBCM Legal Counsel. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ug usab ato pong i-display sa screen ang atong mga bagong basahon. Kung nagalantaw kamo sa atong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Ug usab ang uban pa natong mga basahon makita gyapon ninyo. So kuha na kamo copies niini mga kaigsunan, available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio Hasan, Misamis Oriental. Approved kini ni Reverend Charlie. Og ato usab nga gipahibalo sa tanan nga mga nagasunod sa programa nga kining kanhi ministro o ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na ninyo kini tuuhi kay gitagak na kini o gi-expelled na sa PBC. Makita ninyo ang iyang hulagway kung nagalantaw kamo sa atong Facebook Live. Ana, tutuki lang ninyo. Ug kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nining tawhana, kana iya-iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC labi na gigamit ang ngalan sa magtutudlo. O walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC ubos sa pagdumala sa Chief Minister and Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. O ninihigayon na mga igsunan naron sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungora karon ang ato karon nga pag-isgutan sa tong pagtuon mao kini ang Pamilya Cubias, no, part 4 pero dala sa comment ni Ann Garsota. O sa dili pa nato isgutan kini ato sang ipangamusta o pangamustahon sa nato, Bradiber, ang mga nagapangutana ka nato nga pinanglan sila nga magasunod sa tong programa para makuha nila o masundan nila ang ilang gipaabot nga mga pangutana
Brad Deber. Okay, Reb, atong pagkabasahon, mao kini ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Jervis Waso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha kining Familia Cubias. Ato magyapon kini karong mahatagan sa pagtubag, no. Pero nakasentro kita karon sa atong pagtubag kang Sister Ann Garzuta. Ikatulo si Guhilde Efraim. Ang ikaupat si Efren Anino Guhilde. Ikalima Boy Ortega. Ikaunom, Rigor S. Aled Anep o Anep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon. Balikan na to ang atong gisgutan nga tema nga connection gyapon sa pamilya Cubias, no? Comment ni Ann Garzuta po dayon. O part 4 kini. Kay aron atong masabtan sa mga kaigsuonan nga importante usab kini nga mapadayon nato ang katapusan na lugar nga sistema pod koneksyon sa pamilya Cubias diri sa comment ni Ann Garzuta. Pero mayang timan-an nga tungod sa iyang gisgutan ni sa comment ni Ann Garzuta atong i-display aron mabasa nato og masabtan usab sa pamilya Cubias, Brad Deber. Ma-display na to ang hulagway ni Sister Ann Garzuta. Dinhiday ni siya, Reb, sa Titay, Philippines. Dapit kini Brad Ron sa Sakop kini sa probinsya sa Zamboanga, Sibugay. Okay, so atong pagkabasahon, Reb, ang iyang comment. Mao kini, makita ninyo sa screen mga kaigsunan, ang comment ni Sister Ann Garzuta o Garzutaan. Matod pa niya dinhi, dili na manaiya kang master kung mangdaot man. Makasabot ra unta ta kung laing pundok kay expected na mudaot gyud. Pero kung PBCM nakagikan nga nakabalo na ta nga tinukod ni master kini, mulain na lang unta sa hilom nga walay pagpangdaot, isip respeto na lang man unta kang master kung wala man nakauyon sa governance ni Reverend. Dugang pa niya dinhi, ang tao na adjud kasaypanan, pero unta mo patigbabaw ang pirmi remind ni master sa ebanghelyo nga magminahalay. Love your neighbor as yourself. Love your enemy as yourself. Dugang pa niya dinhi, kung mapatigbabaw ang atong kasuko sa kasing-kasing og pangdaot lang ang atong buhat, dakong subo ni kang master ug dakong kalipay sa demonyo. Pilion unta nato ang paghiusa, pagpaubos ug pagpasaylo. Mao ka na, Rep? klaro kaayo nga mao ni ang na kita nato og comment sa atong igsuon nga si Ann Garzuta nga kung naanad di ay ta nga nibulag sa PBCM kung wa daw kuno makaayon sa atong pagdumala Brad Felix, Brad Deber, Brad Ron, na di na lang unta manghilabot lugar. Kay na may giingon nga higugmaa ang imong silingan, higugma ang imong kaaway sama sa kaugalingon, unya masubo lugar kay bali si Master nga ang buhato unta maghatag og pagpasaylo. Nining bahina mao nga atong gipasabot nga wala mawala ang pagpinasaylo ay kay kabalo man ta sa mabasa man na sa Colosas 3:12 ngadto sa 13 sa kapitulo 3 sa Colosas nga ando na gyoy pagpaubos o pagpasaylo. Kunya sa Proverbio po 19:11 nga ang pagkaubuotan sa usa ka tawo makapahimo kanya nga mahinay sa pagkasuko ug mao'y iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Wala na mabulag mga kaigsunan sa PBCM ang atong prinsipyo. Pero kung giingon man nga ipahigugma ang kaaway, gadepende usab kana sa kaaway. O ang Biblia nag-explicar kung hain ang gipasabot nga sistema sa kaaway nga higugmaon ug hain ang dili higugmaon. Pananglitan, usa sa atong igsuon, Sister Ann Garzuta, ilabi na sa mga pamilya Cubias, para masabtan na to, nga masalaag karon ang mga
kaigsunan sa PBC. Tugutan ba nato ingon ini nga sistema? Nga kung maghisgot kitag selebrasyon o conference sa December 29, mag-December 29 po sila. Pag mag-March 10 para kang Princess Liberty Eugenio, mag-March 10 po sila sa konferensya nila. Pag mag-August 19 mag-August 19 po kining mga padiim, pinanguluhan sa Supremo Kibali Presidente Pondador Hermogenes Macarayo, kauban ni Danilo Nacua. Masalaag karon ang mga tao ug asa man di ang tinuod nga pagtambong sa konferensya niatong patalingan si Hermogenes Macarayo Brad Ron nga mao'y Chief Minister sa PADIM. Okay. O nining higayon na karon sa dili patapod maadto gyud pod sa unahan. Mga paibalo sab nga hapit na ang komperensya sab karong bulan sa Marso, sa ulog pod ta sa adlaw na tawhan Princess Angel Liberty sa Pizza 9 ug Pizza 10. Nakita nato nga gisundog-sundog karon ato bang higugmaon kining sistema sa kaaway? Ay dili, kinahanglan pasabton na to. Ngano dili na di ay makasaulog og Disyembre 29 kang master og ang Agosto 19 spiritual birthday celebration og Marso 10 kang Princess Liberty diri sa PBCM kay ipag-PDM pa gyud ato. Mo nga atong gipaninglan mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Labi na sa nagapangutana nga pamilya Kubyas nga koneksyon gapon kini nga nagingon man kag unsay kalainan sa daang tugod sa bagong tugod. Amo naman ang naesplikar nga importante ang bagong tugod ug ang daang tugod kay dunay gihisgotan nga dinhi madyutay dito madyutay nga makuha nimo ang tubag sa bagong tugon tuwa sa daang tugon ug makuha nimo ang lintungan ng tubag gikan sa daang tugon ngari sa bagong tugon. Pero tungod kay nakasinto ta sa komento ni Ann Garsota usa ka membro sa PBCM, mao nga dili gid nato pasagdan kini mga kaigsunan. Niya pa, ang importanteng napaninglan nato kay matod pa gani niya siyara ang magapaningil kung naa kanila ang kamaturan. Kinsa may mohilak og dugo daw. Matod pa sa gikot niya nga ebanghelyo diha kang master. Ang maghilak daw dugo Brad Felix Narte, Brad Deber Badron. Kadto man kuno nga nibulag na sa PBCM. Di klaro nga maghilak ka gid silang dugo og way kaluwasan kung ato mang ignog dugo ang ihilak bisan pagdili pa dugo. O kini gipamatuod niya ni atong doon na tayo gitubag nga si Claudio nga diri dapit sa Bohol Badron atong patalinghugan Badron. Okay, ato maminawan ang tingog ni Macarayo sa dinhi pa siya sa pagtulunan sa PBCM nga iyang gipamatud-an nga ang ebanghelyo ni Master doon nagyoy muhilak og dugo. Ang muhilak og dugo katug yung mubiya sa PBCM. Ato paminawan si Macarayo. Unsay kalabtanan sa pagbiya nimo? Di ba nagsultis master? Kutob sa nakadawat sa pagampo nga iyang gitudlo. Di na ako nasgutan ako sa pagampo ana. Mubalik yun mo nako. Wala man maging master. Kutob sa nakadawat sa pagampo akong gitudlo. Mangita mo nako. Ang giingon mo balik mo nako. Unya ang lawas niya naara magpabilin. Disorte na niya para nimo Claudio og sa tanan nga nibiya sa PBCM nga musugot mo sa dili ni Ingos Master way pagmahay nga maguna, way pagbasol nga maguna. Basin mag-abot ang inyong sipon og luha pag hinilak maabot ang panahon. Atong giingon nga bisan pa lugar og maghilak og dugo bradron nga pasabot nga grabe ni yung hinulsola. Pero sa gikutlo niya nga ebanghelyo ni Master mag-abot pa kuno ang sipon ug ang luha. Di sige, pamahi di gisunggon lang Hinoon, di mugawas ang dugo. Wa na magikunoy kapasiluan adtong mga nibiya sa PBCM. Naon sa man nimo pagkadama Hermogenes Macarayo kung duwa pa nis dama. Ang iyang gipamahayag sa nangaging mga pagwali Reverend mauray mo pakita nga apil dahil siya nga muhilak og dugo niining panahon na kay nibiya mas PBCM mo may mga pamugatan. Muhilak og dugo
ang mga nibiya sa PBCM imong giatake si Claudio kung taga Bohol kay nihatag lagi pagsupak na sa pagtulong ng PBCM ni depensa ka. Karon unsaon nimo pagdepensa sa imong kagulingon nga ikaw may nibiya sa PBCM di kandidato kang muhilak og dugo? Manang atong gipamugatan nga madugay pahid niya sa pag-abot sa luha og sipon. Nasunggo na hinon di apil sa paghilak sa dugo. Unya sigig trapos mata napikat na nadugay di dugo na ang mahilak bladron. Unya sa iyong programa Reverend nagingon ra ba sa kinsa bakun utang nga iyang panumbalingon? Si kinsa man na silang tagaan na mong pagtagan. Si kinsa man sila nga tagaan na mong pagtagan. Asa kinsa nga imo nang tingog ug among ipabati di ka manumbaling ana? Mana ron nga nabuang na nadugay ba nagsukay nas mga ngabil sa DCDB 1 gingon nagbuang imong tingog mahadlok ka na mamati sa imong tingog mo man ni silbaruno nimo. Gapareho lang gid man Mr. Nakwa sa nanglabay nga mga programa ninyo. Nagkanguha lang no. Nagkanguha lang din nakuno sila ng debate. Usa di sa kadungog na to Lord Makarayo nga kita makikumpati ito mag-atake sa mga laing reliyon kay nakasabuta sa ilang kahimtang. So pasagdan nato sila kung sa ilang maruganan ato lang isibya ang ato pong mga misyon ang maruganan. Diha natagikan bradani. Kaya ila kuno nasa pagkatiman kay naida kung kanang katalagman nga moabot basin kuno ugma ug magdebate ta karon pagka ugma katalagman na unsa mo kuno mahitabo? Wa na kunuhinon sila ka pangandam. Ipanglimutan na ilang prinsipyo ba sa diri pas PBCM. Hungaw nga katarungan karon. Atong sentro ni Ann Garsota Brad Deber, ang atong basahon katong gingon niya nga ipahigugma man kuno ang kaaway, love thy neighbors, sama sa paghigugma sa kaugalingon, labi na sa kaaway. Kini biblical na. Tinuod. Asa ka na ang lintungan ay kung basahon nato sa Biblia, Brad Deber? Ni Are batong pasahon sa Mateo 22 bersikulo 36 hantod sa 39. Ingon ini ang nakapahayag. Miingon siya, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. Pangutana ngadto ni Ginoong Hesukristo. Tubag naman si Ginoong Hesukristo dinhi. Matud pa niya dinhi, ug si Hesus miingon kaniya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan. Mao kana ang dako ug unang sugo. Ug ang ikaduha sulo samara nga mao kini higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kung mao, matinaw nga ang paghigugma di ay sa silingan sama sa imong kaugalingon, katumbas na nga kaaway gihigugma kay silingan man ang kaaway. Pero ang pinaka dako gyud nga sugo, unang sugo kay ikaduha man ni nga sugo nga ipahigugma ang silingan sama sa ato lugar nga kaugalingon. Kung giunsa nato atong kaugalingon, sama pod ni atong silingan. Pero ang pinakadako diha nga unang sugo mao ang paghigugma sa Dios. Mo nang unang dakong sugo. Karon ang atong susihon di man may tabo nga ang tao walay paglaom, walay pagtuo, o walay gugma. Pero kung susihon nato, kay giingon man higugmaa ang imong Dios, kay kana mao ang unang dakong sugo. Sa Biblia ba, Brad Felix, kung magisgot tag pagtuo, paglaom, o gugma, asa ba daw ang labing dako ni ining mga gitawag o bantayanan sa katawhan sa Dios nga mga sugo? Kini Reverend ato ning mabasa dinhi sa nahunang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. O karon magapabilin kining tutulo, ang pagtuo, ang paglaom ug ang gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Higalang pamilya Kubyas o kang kanimo Sister Ann Garsota, makita nato nga sa gibasa ni Brad Felix nagisgot nga magapabilin gyud kining tutulo o kining tulo. Hain, una ang gisgutan ang pagtuo, ikaduha ang paglaom, ug ang ikatulo ang gugma. Pero ang labing dako nini mao ang gugma. Ug nasayod ta nganong dako ang gugma, pero dili magpataka ug asa ipabor ang gugma, kundi unang dakong sugo higugmaon ang Dios. Labaw sa tanan. Ikaduha ang silingan sama sa paghigugma sa atong kaugalingon. Karon, kung doon ay mahigugma sa Dios, kung higugmaon ang Dios,
unsa ba'y kabililon badron nga para mapamatud-an nga ang kasulatan nga gingon nato dinhi madyutay didto madyutay para makuha ang kamaturan, brethren. Okay, Reb, ang gipahayag sa Biblia kung ang pinakadakong sugo nga pagabuhaton sa tao nga tusis maman paghigugma sa Dios. In return pod, kung ang tao nahigugma sa Dios, di po siya isilikway sa Dios. Ang buhaton, ilhon siya sa Dios. Munang bililhon kayo nga mohigugma ta sa Dios, kay pagailhon ta sa Dios. Ang priba basahon ng reverend sa pahayag ni Apostol nga si Pablo, din is naunang Korinto, Kapitulo 8, versikulo 3, ingon nini nga itong mabasa. Apan kon ang usa ka tawo nagahigugma sa Dios, kining tawhana pagailhon sa Dios. Matinaw nga kun ang tao di ay igalang pamilya Kubyas o kanimo Sister Ann Garsuta, makita nato nga una nga paghigugma sa Dios, kung mubuhat ta sa paghigugma sa Dios, kining tawhana ilhon sa Dios. Mo na importante. Pero saon sa ba ang paghimo nga mahigugma ta sa Dios, Brad Felix, sa gipakita sa Biblia? Unsaon ba paghigugma ang Dios? Sa unang Juan, Kapitulo 5, versikulo 3. Kaya ang paghigugma alang sa Dios mao kini nga pagabantayan ta ang iyang mga sugo o ang iyang mga sugo dili mabugat. Busa matinaw nga ang paghigugma di ay sa Dios, pagbantay siyang sugo. Kay ang pagtuman sa iyang mga sugo, dili man kuno na bugat, sumala sa nakasulat sa Biblia. Karon, kay dili man bugat ang kasuguan sa Dios. Pero kung mahigugma ta sa Dios, unsa ang buhaton nato sa paghigugma sa Dios, Brad Deber, sumala nga gidugang sa pagpamatod sa Biblia? Kinahanglan nga paunungan kana Reb, ni atong basahon sa Biblia ang pulong sa Dios. Dinhi naman nato pagabasahon sa Salmo Kapitulo 85 versikulo 10, ingon niini ang nakapahayag. Ang gugma ug ang pagkamaunungon mag-uban, ug mausab ang pagkamatarong ug ang pakigdait. O di nakita nato, Brad Ron, Brad Felix, Brad Deber, kung ipauna man paghigugma ang Dios, igalang pamilya Kubyas o igsoon sa pagtuo ang Garsuta, makita nato nga ang gugma o ang pagkamaunungon mag-uban gina, muunong data diya sa paghigugma sa Dios, o mausab ang pagkamatarong og pakigdait. Sa ato pa, kung unsay pagtulunan sa Dios og ni makarayo pa, mag-abot man ang luhag sipon ni Claudio, dili na gyud mapasaylo kuno kay ngano man magbasol gyud ang mga tao nga mubulag sa PBCM. Di number 1 ka nang magbasol kay ikaw may nagpasalaang. Apil na siya. Apil na ka. Busa igsuong Ann Garsuta, mo nang dili na mo o nato pasagdan ang mga tao nga mag-ingon niya na. Unsay tuyo og tumo nganong gisigihan nato. Kay dili nato masiguro ang mga tao nga tungod sa trabaho dili sila nakapamati pananglitan berdot. Ang ato nga kasirad-an sila sa nagkalaylain nga mga dapit. Nga kumuadto sila makita og may baw-aran nila nga mauning mga tawhana sa padim og uban pa dire nila ni Pedroso sa Seal of the Living God Church, Pedroso Bailo, o kang Mary Alcasarin nga Four Corner World Spiritual Division, Kingdom of One Living God, I Am Who I Am, 7-star General Eximineraw, nga kasirad-an kini sila nga mo din mga tawhana ang awatiro sa doktrina sa PBCM og kawatan, labi na kining gihisgutan nato nga og matod pa nimo, di lang unta sila manghilabot man sila og sa dili, ilag yung isulti og kini pong atong gisulti para ikapamatuod nga masirad-an sila og masayod mo sa general information sa ilang ginabuhat. Siyempre may mga komento po na sila kay gusto man nila nga ang ilang gimugna binuhat ni Macario nga relihiyon nga diha ang tao sa mga membro sa PBCM mobalhin kanila. Mo manibot niyang ipasabot. Na karon kay naghisgot man sa pabor sa imong gihisgutan
Igsong Ann Garzuta para makita sa pamilya ko biyas nga dinhi madyutay didto madyutay ang Biblia para makita nato ang kahulugan. Pag-ingon nga higugmaon ang silingan, gitulo ba sa Biblia, brother, sa unsang paagi ang paghigugma sa silingan nga gitulo sa Biblia nga higugmaon nato sama sa atong kaugalingon? Itudlo, Reverend, o basahon ako ang pahayag sa Biblia dinhi sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 36 ngadto sa 37 mo ning atong mabasa. Karon sa imong panghuna-huna, hain man ining tutulo ang nagpakita nga silingan sa tawo nga nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan. Lugar, conversation ni sa atong Ginoong Jesucristo o dunay iyang giistoryahan nga iyang gipangutana, hain kuno nga una-huna, bahin nining tutulo nga nagpakita nga silingan, nagisgot og silingan sa tao. Kay mao man ang gingon nga higugmaon ang silingan unsa pila lugar sa silingan. Oh, sama sa kagulingon nga nagisgot og silingan sa tao nga nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan. Dunay tubag dayon ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. Siya mitubag kadtong naluoy kaniya og si Jesus mingon kaniya lakaw og buhata ang ingon. Sa ato pa usa nga gipakita reverend sa Biblia nga higugmaon ng silingan sama sa kagulingon kining pagpakita og kaluoy. Busa, kung naghisgot man ta sa kahiwian nilang doktrina nga nag-awat-awat pa tungod na sa atong kaluoy, nga di ta gusto ang mga membro sa PIBSIM nga mahitumpawak dito sa walay kasiguruan sa gitawag og padim nga naniguro sila nga sila kunoy maluwas inigabot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Pati pa kita luwason, igsoong Ann Garzuta, masugot pagunta, wa pa ba ta makabaton para sa kaluwasan? Kay mobalhin pa ta dito, mo na nga, dili ka na mao ang matang sa kaaway nga ipahigugma. Na karon, atong susiyon kay ang paghigugma sa gitudlo sa Biblia, unang-una sa Dios, magbantay tag sugo. Unya, usa sa mga sugo po niya nga bantay na to, ipahigugma po ang silingan, sugo gyapon. Ang hilanan nga, nibati kagugma sa silingan, kanang adunay pagpakita nato og kaluoy. Unya, kung mutultol na ta kanihigugma mata sa silingan, ang trabaho sa katawan sa Dios, ang pagtultol sa tinuod ug asa ang kahimtang para gyud sa kinatibuk-an nga kasiguran sa atong kaluwasan. Mutultol gyud ta niya na para sa atong silingan, igsoong Ann Garzuta. Ayan ang pruiba, Brad Felix. Atong mapasa kini sa Proverbio Kapitulo 12, versikulo 26, ingon niya atong pagbasa. Ang matarong maayo usa ka magtutultol sa iyang silingan, apan ang dalan sa dautan maoy makapasalaag kanila. Oh, nakita nato. Di ba sa gibasa nimo Bradon magpakitag kaluoy sa silingan? Sa nakita nato ang magpakita og kaluoy sa silingan kanang matarong nga tao kay kung di ta matarong may tag ihatag nato ang kaluoy Bradon. Dili na. Wala na kaluoy busa gitawag kana og matarong. Ang matarong mao'y magatultol sa iyang silingan. O tultulan gyud ang silingan. Taga ang pagbati nga mao ni ang buhaton kung mahimo na silang membro sa PIBSIM. Pero watap sa Biblia, apan ang dalan sa dautan, mo'y makapasalag kanila na unsaon nato igsoong Ann Garzuta nga mahibalo ta nga kana dalan nga may makapasalag kanila kung di nato tug-anan sila. Ato bang i-equal ang dapit sa padim o sa PBCM? O na kanang padim ato ng padon. Pinagi sa pag-explicar. Ang paghigugma sa silingan, giunsa nato atong kaugalingon? Di ba gipakaon? Dauton ba nato ang atong kaugalingon? Kung atong dunggabon ang atong kaugalingon, di dunggabon nato atong silingan. Kay sama man ang paghigugma sa silingan sa paghigugma sa atong kaugalingon. Ang purpose niya na nganong ipahigugma ang silingan para nga kung doon na kay pagbati sa silingan paghigugma sama sa imong kaugalingon, dili ka makahuna-hunag patay. Og nakahuna-huna kag patyon pero tungod kay dunay sugo sa Dios nga ipahigugma ang silingan bisag doon na kay kasuko sama sa imong kaugalingon, di ka makabuhat og kasalanan pagpatay. Unsay puriba, Brad Diver? Ni atong pagkabasahon dinhi sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 13, ingon niini ang nakapahayag, dili ka magpatay. Oh. Karon, patyon ba nato atong kaugalingon? Di ba dili? Oo. Gutomon ba nato atong kaugalingon? Depende na kung naglangan-langan tas pagkaon. Atog yung busgon, atog yung buhion atong kaugalingon. Kung buhion at atong kaugalingon, dili nato patyon. Sama man kuno ng silingan ang pagbati nimo sama sa imong kaugalingon.
Eh di walay mahitabo sa silingan. Kung ikaw busog ang imong silingan, mabusog pod. Kay mo may paagi nga ipahigugma ang kaaway igsuong angarsuta para pod mahimaluan sa pamilya kubyas nga mga pamaagi sa Biblia nga dinhi madyutay dito madyutay pinagi sa pagtun para makuha og hingdakpan ang kamatuoran na hain ang lintunganay nga gitudlo sa Biblia nga paghigugma sa silingan o paghigugma sa kaaway dugang pahig sa Biblia sibo sa komento ni igsoon Angarsuta Bradron. Okay, niyarib ang sibo gyud sa comment ni Sister Ann Garsuta nga atong giingon biblikal nga love your neighbor as yourself, love your enemy as yourself. Gipakita sa Biblia unsang matang sa kaaway nga tagaan natong gugma ug tagaan natong kaluoy. Dinis Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinis sa pahayag ni apostol nga si Pablo dinis Roma kapitulo 12 bersikulo 19 ngadto sa 20. Niya, mga hinigugma, ayaw ninyo himua ang panimalos, hinunua hatagi ninyo gigayon ang kapungot sa Dios kay nahisulat man kini nga nagaingon, ako ang panimalos, ako mao ang magabayad nagaingon ang Ginoo. Mupos ko kadiyot rib sa pagbasa kining pagpahayag ni Pablo nga kung maggisgot og panimalos dili na buhaton sa katawan sa Dios kay ang muhimo sa panimalos maulang ang Ginoo sa pahayag niya, ako ang panimalos, ako ang magabayad nagaingon ang Ginoo. Sa bersikulo 20 gingon dayon, hinunua matud pa ni Pablo, kun gutomon ang imong kaaway, unsaon man, pakan siya. Kun uhawon, paimna siya. Kay sa imong pagbuhat niini magapundok ikaw og mga baga diha sa ibabaw sa iyang ulo. O di, matinaw, nga ang paghigugma di sa kaway, kung gutumon, hatagi siya, pakana siya. Lisod po ang ipakaon, kutsilyo, o lamyan ng kutsilyo. Unya pagingog, kung uhawon siya, dadaan ni mong didite, o kining didite, kining hilo mo imna. Eh di, ang paghigugma sa kaaway, mauning atong nakita. Nga, tungod kay nagkaaway mo, pero aminado na siya nadugay, brethren, labi na nga, murag naglisod siya, niya nadugay, niduol sa nimo, na ngayon pagkaon, kay kung away good nga away, brethren, di gyud ko mangayo nimo pagkaon, kay nag-away good ta. Pero tungod kay aminado siya nga nasayo pa siya, unya, iyang gisurrender ang iyang kaugalingon, nga niyanha na gyud siya nimo, na ngayon pagkaon, ikaw tungod kay tao sa Dios, kay gitagaan kong kagkasuguan sa Diyos nga ipahigugma ang kaaway nga naakin mayon di ka adik ko adili ka tao sa Diyos busa hatagan daw nimo ka nagpagkaon kung gigutom paimnon kung nangayo og tubig kay gihuaw mo kana ang gipasabot sa lintunganay nga nakasulat sa Biblia igalang pamilya kubyas o kanimo igsuong Angarsuta sa imong comment ato lang gipalapdan para makuha nato ang kinatibuk-an gyud nga sentido. Og sa ubang hubad sa Biblia, brethren, kay gingon man nga kung mahatagan nimo ang kaaway og pagkaon, brethren, sa iyang ulo nagapatapok kita og baga lugar sa iyang ulo. Naunsa diay ang pagkatapok sa baga kay nagbagagod ang iyang ulo, gitapok nato ang baga sa iyang ulo. Ato bang ipasabot nga gipasilaob ang nagbaga nga ulo sa iyang kaaway, brethren, kay niduol na kay nangayog pagkaon kay gigutom, brethren, niduol na kay giuhaw busa nangayog inom pinagi sa tubig, brethren. Ay pasabot na dili kay mo silaob ang ulo nang gipasabot nga nagtapok og baga diha siyang ulo. Ang gipasabot ani nga kun kaaway gutomon tagag pagkaon, ang kaaway uhawon tagag pagkaon para nga katong kaaway maulaw to diha sa naghatag og nagpainom, naghatag pagkaon og nagpainom. Busabot pasabot, brethren, nga sa una lugar iyang mahinuklog nga nasaypan niya kay og sa iyang kaugalingon og pangayuan ambot ng kagmuhatag siya pero kay nihatag man iyang gikauaw nga sus ngano man nga gikontra o giaway man ako nga manggihinatagon man day ni Kining katawhan day sa Dios nga matarong Reverend do na day pagpakonsensya po day nis kaaway. Basahon ako Reverend Dennis Biblia nga mayong balita Biblia Katoliko nga dunay imprimatur Julio Cardinal Rosales sa mauro gyapon sa Roma kapitulo 12 bersikulo 20. Now, hinunua sumala sa gingon sa kasulatan kun gutomon ang imong kaaway pakana siya kun giuhaw paimna kay sa paghimo mo niini atong pagpainom ug pagpakaon sa kaaway maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. mo kini higalang pamilya kubyas
og igsoong Ann Garzuta nga giingon nato sa atong pagtuon nga dunay nakasulat sa daang tugon nga balaod nga giimplementar sa bag-ong tugon sa panon sa atong Ginoong Kristo. Pero dunay balaod sa daang tugon nga wala pa-implementar sa panahon kang Kristo. Pero kining gisgutan ni Apostol Pablo nga higugmaa ang kaaway kun gutumon ang kaaway pakan-a siya og ang giuhaw paimna siya. Gikutlo ko ni Apostol Pablo, igalang pamilya Cubias, igsong Ann Garzuta sa Old Testament. Kini nga porsyon. Din sa Old Testament, Brad Felix, kini nga gipasikaran ni Apostol nga si Pablo. Ini sa Proverbio, Kapitulo 25, versikulo 21. Ingon ini atong mabasa. Kung ang imong kaaway, pagagutomon, hatagi siya og tinapay nga makaon, og kung siya pag-uhawon, hatagi siya og tubig nga imnon. Oh, di nakita nato nga wa ta masayop bradron nga kinahanglan atong ipasabot sa mga nagapangutana ka nato, mga pamilya Cubias nga importante po di ang daang tugon og bag-ong tugon. Pero gaagad sa nakasulat diya o katong isgutan ni Apostol Pablo sa nabasa nato sa Roma Kapitulo 12 lugar, versikulo 19 ngadto sa 20, nakita nato nga nakasulat na sa Proverbio Kapitulo 25, versikulo 21. Mauni ang kaimportante. Nakaron. Pero kung kaaway hisgutan nga dili kaaway parte sa lalis-lalis nga nangayong pagkaon, kaaway nga nagdalag doktrina nga pasalagon ta, igsong Ann Garzuta, dili kita makapaabot nga higugmaon. Unsay puniba, Brother Heber, nga kining matanga sa kaaway nga mo pasalaag sa mga membro sa PBCM o sa mga katawan, unya sila na hinoy magpatunga, apilo naman tag luwas ni ining mga matudpas panultihon lagi nga mga ingrato o ingratang mga kinaraan o karaang mga tao magamit na sulti ba basta masuko na sila. Natural atong ingnog ingrato ingrata kay og babae siya di ingrata og lalaki siya ingrato. Man luwason ta nga naa naman ta sa pagtudlo sa kaluwasan. Ayan ang prueba, Brother Heber. Niya ato pagabasahon sa unang Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 22, ingon ini ang nakapahayag, likayin ninyo ang tanang dagway sa kadautan. O makita nato, likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan. Kung nakita nato ang dautan, unsaon sa Biblia, hain man ang gakuson, sumala sa pagpamatod sa Biblia, brethren, para makita nato ang formula nga ang pulong niyuba sumala sa 28 sa Isaias 10 versikulo 13 nga dinhi madyutay dito madyutay aron hing balagungan og hingdakpan lugar ang kamatuoran brethren pinagi sa pagpangabali-bali brethren. Okay, kay palikayan man dayang dautan. Pagbali-bali sa kasulatan. Okay. Kay palikayan man dayang dautan reverend, ang tao adto gyud siya mo dool o mugako sa giingon nga maayo nya kining dautan nga palikayan buhat nis kaaway. Oh, so niyang prueba nga ang tao kinahanglan mugako gyud sa maayo sa pahayag ni Pablo dinis Roma kapitulo 12 bersikulo 9 mo niya itong mabasa. Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Oh, isko ta gugma mo nang magbantay sugo dili na pinagig minaot di ay kung nahigugma tang bantay sugo kay kung tao ningog gugma nahigugmas Dios niya wang bantay sugo adi na tinuod nga gugma. Ha? Kinahanglan walay pagminaot ang gugma. Dumte ninyo ang dautan. Di, pagdumtan ang dautan, Di na paghigugma. na higugma niya na. Asa man dayon ta dayon nga dili magdumot ug asa man tayo paduol. Now, gumakos kamo sa maayo. O nakita nato Sister Ann Garzuta, galang pamilya Cubias nga kinahanglan nga walay pagminaot ang gugma. Dumtin ninyo ang dautan, sugo man sa Dios. Di, wala ka na to ang kasalanan, gumakos ka mo sa maayo. Og matod pa ni Bradron, kini daw padumtan nga dautan, si kaaway man kuno ni o kaaway. Karon mapamatud-an ba nimo Bradron kay ikaw may nagbuhi ganina nga kaaway din ning padumtan kining matang sa dautan nga gingog kaaway. Okay, atong mapulbahan ka na nga kining maghimo og dautan mao gyud ang kaaway niya ang kaaway gulagway sa Biblia nga mo ni katapusang kaaway nga pagalaglagon. Dinis Biblia sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 26 sa Seventh Adventist Church nga Biblia
akong basahon ingon ini. Og ang katapusang kaaway, mao mo ning magbuhat og daotan ning katapusang kaaway. Unsa man nga pagalaglagon, mao ang kamatayon. O, klaro kayo, igsoong Ann Garsuta. Igalang pamilya kubyas nga kung dumtan kining dautan, matod pa ni Brad Ron, kining dautan, mao kini ang katapusang kaaway. Nga pagalaglagon, mao ang kamatayon. Naibalo ba ta, Sister Ann Garsuta? Nga kining kamatayon, nga katapusang kaaway, nga padumtan, nga pagalaglagon, may sinugo kini. Nga kaaway, nga giingog kamatayon. Hay nang priba, Brad Felix, nga kini si kamatayon, nga kaaway, nga pagalaglagon, may sinugo kini. Ya, Rev, sa tumabasa din sa Proverbio 16:14. Ang kaligot ko sa usa ka hari maingon sa mga sinugo sa kamatayon apan ang tao nga manggialamon magapalinaw niini. Oh, nakita na to. Gi-highlight na to, read. Ang kaligot-got sa usakari, maingon sa mga sinugo sa kamatayon. Eh di si kamatayon, may sinugo. O kini si kamatayon, mo kini ang kaaway igsong Ann Garsuta, nga padumtan kini. Si kamatayon nga pagalaglagon ni nga katapusang kaaway, nga may sinugo kini si kamatayon. O kay sinugo man kini sa kamatayon, kining matanga sa pagkasinugo, sinugo ni sa kamatayon, kini siya, dautan kini nga sinugo, kay iya man kini sa kamatayon, kay kaaway man ni sa Diyos kini sa kamatayon. Ang say Brad Deber nga, kining sinugo sa kamatayon, dautan kini. Ni atong pagabasahon rin dinhi sa Proverbio kapitulo 13 bersikulo 17 ingon niini ang nakapahayag, ang usa ka dautan nga sinugo mahulog ngadto sa kadaot, apan ang usa ka matinumanon nga sinaligan maoy makaayo. Oh, kinahanglan nga naagi di ita sa sinaligan nga matinumanon nga sinaligan kay mao ka na ang makaayo, Brad Ron. Brad Deber, Brad Felix. Oo. Pero ang dautan nga sinugo na sa kamatayon, mahulog adto sa kadaot, musa tultulan nato og tuganan ta ang mga silingan, Brad Ron. Kaya ang paghigugma ug ang pagkaluoy sa silingan, mao man ang mutultul ta. Tultulan nato para dili sila madaot ining sinugo sa kamatayon nga dautan nga sinugo. Nga kini si kamatayon mao ni ang kaaway sa Dios. Katapusang kaaway nga pagalaglagon pagyod. Na kinsa kini si kamatayon nga may dautan nga sinugo, may sinugo kini si kamatayon, Badron. Okay, atong ansiran mao ning yawa, mao ning giingon diyan sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo, dumtan ang dautan, nga ang dautan buhat sa kaaway, nga ang kaaway katapusang pagalaglagon way lain ang yawa. Mao na nga mo pakli ta dinhi, Badron, sa Biblia, ma Old Testament man ug adto sa New Testament, ug ma New Testament man daghan man nakasulat sa New Testament. Mo ang sira gyapon diha sa New Testament, pero dili diha sa usa lang kabasahon sa New Testament, Badron. Tinood ka na, Reverend. Kung pwede babasahon ako din sa Libroanon, Kapitulo 2, versikulo 14, ingon nini atong mabasa. Busa, sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab miambit niini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon. Nga sa ato pa, kinsa man, mao ang yawa. Oh, nakita nato. Yawa di ay may sinugo kini si Yawa. Buti pasabot, Badron ba, kay may sinugo si amahan eh. Sa babasa atong igsuon sa pagtukan nga ni gawas, unya nagtukod na siya pagtulunan, di siya na amahan. Oh. Si Hermogenes Macarayo, katumbas ni Lucifer, Badron. Tinood ka na. Nakikauban permero ni Miguel, ni Hawa si Lucifer, nagpabilin ang iyang ngalan nga Lucifer dili dautan. Pero ang nakapadautan ni Lucifer, dili ang ngalan nga Lucifer. Haom ka na nga himplo na to nga gi-apply kang Macarayo kay kini si Macarayo sa dinhi panis pagtulunan sa PBC ingon nga Lucifer kay kanang Lucifer sinugo o sulugoon mo na sa Dios usa ka manulundas Dios ba sinaligan. Pero tungod sa pangandoy ni Lucifer nga mahisamas Dios mao punis Macarayo nahimong yawa o gihulog nahimong yawa. Okay, nangandoy man nga gusto magtukod og iyang kaugalingon nga pundok o pagtulunan. No? Na para makita nato nga ingon nini kining kaaway di ay mo ni ang yawa, mo ni ang tigtuis. Ay nang priba, Brad Felix, nga si kaaway o Satanas tigtuis ni sa kamaturan sumala sa
Biblia para masabtan sa atong mga O red, di ato ning pangutana mabasal ka gyapon. nato si Pamilya Cubias o ilabi na sa pag-comment ni Igsoong Ann Garsuta. Niya rin, din sa buhat 13, 9 hangtod sa 10. Apan si Saulo nga gihinganlan usab si Pablo, nga puno sa Espiritu Santo mitutok kaniya, og miingon, ikaw nga anak sa yawa, ikaw nga kaaway sa tanang pagkamatarong, puno sa tanang limbong, og lansis, dili ka ba muhunong sa pagtuis sa mga matulid nga dalan sa Ginoo? Busa kini di ay si Yawa, mao ni ang gitawag og kaaway Satanas na puno sa limbong og lansis. Busa pag-ingon ni Apostol Pablo Igsoon Ann Garsuta nga di ba kamuhunong sa pagtuis sa matulid nga dalan sa Ginoo kay iya manggingnan. Mga mahal nga tigpaminaw. Wa ba'y gugma si Apostol Pablo? Naa. Pero pagkakaaway na, sultihan yun. Di ba kamuhunong sa pagtuis, ikaw nga yawa, puno sa tanang limbong sa mga matulid nga dalan sa Ginoo. Kini pagkapahiyagaw, di kita to makita o ma-feel din nga gihigugma ni Pablo kining kaaway kay maglilimbong ni limbungan na magtutuis pagyud sa dalan sa Ginoo. Oh. Nakaron, kini bang kaaway nga gisulti sa Biblia, brethren? Dadon ba po nila sa pagpatutuo nila ang ngalan sa Dios, brethren? Dadon reb, Pero kay dadon man, sa dihang mo dala siya, may kapuslanan ba ang iyang pagdala-dala sa ngalan sa Ginoo nga nabilong naman siya sa pagkakaaway? walay kapuslanan, looy gid kayo magdaladalas ngalan lang sa Ginoo kining yawa o kaaway pero di gid mapuslanon. Diya basahon nagko ang priba dinhi sa Salmo kapitulo 139 bersikulo 20 gingon sa pagpahayag. Kay sa mga pasipala na nagsulti sila bato kanimo ug ang imong mga kaaway, imong mga kaaway kay namay amahan ning kaaway nga mong yawa katong nagsunod niya mga anak di giplural na ang imong mga kaaway na naggamit sa imong ngalan pero sa walay kapuslanan. Oh, walay kapuslanan ti amoy pangandoy ni Lucifer nga parehason niya ang Ginoo. Ang Dios nga mao si Yahweh o Jehova, mao sab si makarayo oy. Parehason niya ang iyang kaugon si Master kay na may gitukod si Master nga pagtulon ang PBCM. Oh. Unya, nagtukod mas makarayo og PEDM. Nya iya lang, limbungan ta ipaangkon nga, si Master Kuno ang nagsugo nila. Uy, naunsa, gibuangan tang Master, gibuangan mong Master, kamo may nabuang. Ha? Na, kay nga naman, niya, atong pamatud-an nga, pag nabuang na siya, ang ipabantayog daw kuno nga kaluwasan, naman kuno sa PEDM, busa, musugot kuno tag sa dili, ang PEDM ang kuno ang may kaluwasan, di, luwason naman nimong buanga ka. Ha? Karang magingong magbuanga ka, nagsukwahi na sa mga ngabil. Okay naman sa proverbio Reverend, Okay. 19:1 nga kung magsukuhay sa ngabil gitawag nagbuang. Oh, nato pamation ang nabuang ron kay sa una diri pas PBC nabutan man pagka padim na mo nang atong padon kinis kaisipan sa mga katawhan. Og angay pun masabtan sa mga nagsunod nga kung magdala man sa ngalan sa magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Sr. ang qualified mao lang PBCM. Dadto na ganin sila ang pundok, wala na mao na nagingon sa Biblia nga ang yawa o kaway kabulupod mo gamit umuntalas ngalan sa Ginoo. Ni ang tingog ni makarayo. Para pag ibantayog ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Sa katumanan nga among gituuhan padayon diri sa PDM. Dibayin Master Tomas din Senior. Saon man nga mao may katumanan, ha? Mao man gini katumanan musugot sa dili. No? Gwapo nga bata, kay katumanan man kuno ning padim. Pwede mo sa man gyud ang katumanan. Padayon din ni sa pag-ila nila sa Espiritu Santo nga katumanan. Tudlo-tudlo siya siyang likod ba? Di ba Master Tomas de Eugenio Sr.? Di ba gidala niya ang alat? Sa pagwali niya na? Nakaroon, anong mo dalaman? Tod kay si Satanas, mutuo po nagdiyos. Ay ng puriba, Brad Deber. Dinhi nato pagabasahon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 19 ingon ini ang nakabahayag, ikaw nagatuo nga ang Dios usara husto kaniana ngani bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab og nagapangurog sa kalisang. Busa makita nato sa 139 ganina, Bradon, sa gibasa nimo sa Salmo, versikulo 20, nga ang kaaway, mudala sa ngalan sa Diyos, pero walay kapuslanan, kay mutuo dig Dios tanawa. Gidala ni Makarayo, si Master. Anya, ningon din siya nga, ang
daw mao ang katumanan para sa kaluwasan. Pero iadto nato sa kining clipping ni Macarayo, Bradron. Okay, ang video clipping. Video clipping nga ang pagkabutan pa niya nini, ang PBC imang kuno mo ikatumanan, Bradron. Video clipping na ta atong ipakita ang pahayag ni Macarayo nga magisgot tag katumanan na dili man ginas PBCM na haggas nga napunta na PADIM o PDM. Mao na ilhanan nga ang imong nga gipamatuod dinis una imong gikawat o gitulis gibalhin nimo sa PDM. Kay tulisan man og kawatan sa pagpamaton. Na atong paminawan ang tingog nining presidente ug founder sa PDM nga mo si Macarayo. Ang nalatid sa Biblia alang sa katubsanan o kaluwasan, mao ang timbre sa Espiritu Santo, gumikan kay Espiritu Santo gipadala nga manluluwas diri sa kalibutan, do na po'y gipahiluna nga magwawali, og ang nagwali alang sa kaluwasan kami nga mga ministro sa PBCN, og ang nagwali alang sa kaluwasan kami nga mga ministro sa PBCN. Reverend, sa atong nabati, wala lagi lugar lagi ang mahitungod sa kalawasan sa PADIM. Kaya mo man gipamatudan, Macarayo, nga kami ang PBC, mao ang nagawali sa kalawasan. Na pagpamatuod, Bradron, nga si Master Espiritu Santo gudi ay kay magtudlo man sa butang nga umalabot sumala sa Juan 16:13, Bradron, sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Ato ipakita daan nagipahibalo nga magtukod ni siya iyang kaugalingong pundok matud pa ni Sergio Haron. Sa atong video clipping mo'y nagpamatuod nga si Master nagsulti na niya daan nga moabot ang panahon nga magtukod ni siya sa iyang kaugalingong pundok. Busa, wa na'y rason, Bradron, nga si Master ang nagsugo nila. Kay gihatag na ang pagpasidaan ni Master sa usa sa atong kauban nga ministro si Sergio Haron. Dili inon sa kinabag-an, Bradron. Moto nga pagkahibalo niya, ningon siya nga, di siya makatuod daw nga, ingon niya na bangbato ni Macarayo kay murak kuno ganig iyang pamation, mura daw kita, Bradron, kay giayo man nato nigmanso, gitudluan ta maning. Pati pa si Dani nga niabot na sa pagmuhal-muhal, bisag nagkanguhal na, pamatuod sa ilang gituhan nga mo'y tinod, linglang punta Sister Ann Garsota mo nang dili ta makatugot nga ato yung ipakita ang atong dili paghigugma sa kaaway. Ang atong paghigugma ni atong mga nahisala nga basig makabalik sila. Taga nato sila general information. Ni atong pamation. Okay? Sa una sa tig-alot pa ko ni Master. Si Master na istorya na ko nga Sergio, may kay mo wali si Macarayo da. Nga o Master, may kay mo wali. Yan siya ka. Muabot ra ba ang panahon Sergio nga? Magtukod ang iyang kuan. Nang maglain na siya. Yung ko nga. Mao Master. Siya o, magtukod ang iyang kuan, pundok. Mao na yung istorya ni Master. Sa tinuod lang. Natuma na karong mga panahon na. Ako, wa ko mutuo nga. Nga na, bisag si Master, gituuan ako nga, kuan, Dios. Pero, di ko makatuo kay si Macarayo. Die hard ba kayong Master? Magwali. Mura biya po si Reverend. Nakauban migwali. Pero, wala ko daw mga ingana dahil tinuod yun ang naabot yun ang panahon nga tinuod yun ang gingon ni Master nga maglain siya giyahang kaugalingon nga mundok. Mao ni ang lintunganay higalang pamilya Cubias o Sister Ann Garsota nga mura kuno siya si Reverend. Kung ako pananglitan mao si Miguel, di siya mao akong kauban si Lucifer. Pero si Lucifer nahimo nang yawa sa pagkakaron. Busa mao kining matanga nga dili kita makatugot ang kining sistema sa kaway higugmaon. Ang ato tulan na to ang mga kaygalaan nga dili sila magpalingla sa mga tulisan o kawatan. Labi na sa mga kaigsunan nga ilang gikawat ang atong pagpamatuod nila ni Hermonides Macarayo, kauban ni Dani Nakwa, ang wali nga Espiritu Santo nga mo kini ang maghatod og kaluwasan sa mga katawhan nga mutuon ini. Musa igalang pamilya Cubias o igsoong Ann Garsota, among panghinauton nga ipadayon nimo ang pagsunod sa atong programa o sa imo usab nga pangutana, igalang pamilya Cubias dinhi natapos
ang pagtubag namo ug atubangon na usab namo ang uban pang parte sa mga nagapangutana kung gikinahanglan usab. Unang naliso-liso ta kay daghan man ang atong kaaway, giatiman nato o giatiman namo ang niapa sa kaugalingon namo ang mga membro sa sulod nga ilang pahisalagon. Ang tudya nga among ikalagad kaniyo kini ang inyong alagad. Evangelista Chief Minister Reverend Charlie Eugenio ug sangalan sa among magtutulo di bayan Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sangalan sa kaubang mga ebanglista. Kiniusab niyo igsoon, Brother Debs Rizaba. Ang kiniusab si Felix Narti. O ginayusab ang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.